You're in the middle of non-stop good stuff on 100.5 FM. Higala mayong buntag diya kanimo o welcome sa atong programa ang Daily Light from God's Word Radio Broadcast. Ginhatod kanimo sa mga kaigsunan sa Dumaguete City Cornerstone Baptist Church o sa Bae City Fellowship Baptist Church. Ako si Pastor Epafras Sacar, kasamtangan pastor nining duha ka iglesia. Malipayon sa pagpaamit kanimo sa pulong sa Dios nga adunay katuyuan o tumong nga unta ikaw makadawat o kahibalo, kahayag, pagsabot o eventually yan ang kaalam nga gikan sa Dios. Kini manggod ang pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. Nagabunga kini og pagtuo pagsalig diha sa Ginoo. Og sa diha nga kita mag-ila kaniya mudugang atong kahibalo, di lamang mahitungod kaniya, kundi magadugang atong kahibalo niya. Atong tumanon ang iyang mga sugo, ang iyang mga pulong, ang iyang kapuputon. Ug sa diha nga kita nagatuman sa iyang kapuputon higala, makaangkon kita og kaalam. Daghang mga tawo nga dunay kahibalo, apan wala sila'y kaalam. Nga naman makahibalo kita nga wala sila'y kaalam, tungod kay wala nagbago ang ilang mga pamatasan, ang ilang mga kagawian, ang ilang lifestyle sa gihapon maiyaiyahon, adunay kasina, adunay garbo, o adunay kapungot o kasuko. Dini sa balang kasulatan sa diha nga si Pedro naghisgot mahitungod sa katungdanan o pribiliyo sa mga shepherds or mga kapasturan. Diha sa naunang Pedro Kapitulo 5, sugod sa versikulo 1 hangtod sa 4, sa tapos niya nga nadasig sila nga magpadayon nga magpangalagad diha sa Ginoo nga adunay sincerity o adunay integrity, iyang gitudluan na usab ang mga miyembro o ang mga karnero. So taman lang kita higala sa versikulo 7. Nagkanayon ang balang kasulatan, naunang Pedro Kapitulo 5, versikulo 5 hangtod sa 7. Sumala pa din ingon man usab kamo nga mga batanon. Managpasakop kamo sa mga magulang ninyo. Oo, kamong tanan. Magbakos kamo sa pagpaubos. Aron mag-inalagaray ang usa ug usa. Kay ang Dios nagabatok sa mga palabilabihon. Apan nagahatag sa grasya sa mga mapaubsanon. Busa, magmapaobsanon kamo sa inyong kaugalingon sa ilalom sa gamhanan nga kamot sa Dios. Aron kamo ikatuboy niya sa igo gayod na panahon. Nga itugyan ninyo diha kaniya ang tanan ninyong mga kaguol. Kay siya magabantay kaninyo. Hinaot ang Ginoo magdugang o panalangin sa mga pulo nga atong gibasa. Alang ni Pedro, mahinungdanon sa mga miyembro ang magmapainubsanon. Adunay humility and submissive spirit. Ato makita din nga si Pedro human nga nakadasig sa mga magbalantay or pastors. Iya na usab gitudluan ang mga miyembro o ang mga karnero. Og ang giuna gyud niya
nga gitudlo mao ang pagka mapainobsanon. Humility, submissive attitude and spirit, importante, mainungdanon alang sa mga Kristohanon. O kamong tanan magbakos kamo sa pagpaubos aron mag-inalagaray ang usa ug usa kay ang Dios nagabatok sa mga palabilabihon apan nagahatag sa grasya sa mga mapaubsanon. Kining humility usa ka cloth or maingon nato usa ka bisti ang humility. Ako gatuo nga si Pedro naghinumdom siya sa iyang kasinatian dinhi sa 1 kapitulo 13. Di ba sila si Pedro o ang kaubang mga apostoles atua dito sa upper room o nga wala gyoy nagpangpugas sa tiil sa ilang mga kauban? Batasan sa mga Hudiyo higala nga kung ikaw ang host, ikaw mukuha og maingon nato labador, tangan nimog tubig og magkuha ikaw og tuwalya and then imong hugasan ang tiil sa imong bisita. And then humani ana imong trapuhan ang ilang mga tiil. Tungod kay dito sa Palestine, wala pa man ta kaadto, sumala sa atong mga nabasahan, it is a dusty, sandy road. O, dunay abog, dunay balas, nga ang mga tao sa diha nga mulakaw sila, magpabilin ang abog sa ilang mga tiil o nga sa diha nga musulod sila sa mga balay, daghang abog. Ang tagbalay, mo'y muhuga sa ilang mga tiil. Mao kana ang gibuhat ni Ginoong Hesus dito sa upper room. O matod pa dinhi sa balang kasulatan sa 1 kapitulo 13 sa bersikulo 4. Mitindog gikan sa panihapon og mihubo sa iyang mga biste og mikuha sa usa ka pamahiran og iyang gibakos. Kunya iyang gisudlan og tubig ang dulang, maingon nato labador, o gisugdan niya ang paghugas ang mga tiil sa mga tinunan ug sa pagpahid kanila sa pamahiran nga iyang gibakos. Katubang pamahid or tuwalya nga gibakos ni Ginoong Hesus sa iyang lawas. Nagasimbolo kato sa iyang pagpaubos. Ikadua, nagasimbolo sa iyang pag-alagad or servanthood. Ato makita dinhi nga si Pedro nakahinumdum ni ana. Ang maong object lesson nagtapik, nagkupot diha sa iyang hunahuna, sa iyang kasing-kasing, sa iyang pagbati, sa iyang personalidad. Nabuot niya ibilin kini sa mga batanon nga sila magpasakop. Una, magpasakop sila, matod pa dinhi, sa mga mas gulang. Ikadua, magpasakop sila sa Dios. Dili sila maguna-una diha sa Ginoo. Kay ang Ginoo, siya pakigbatok, siya naga-resist sa paglambo o sa pagtubo sa mga garbuso o andakan ng mga tao. Indeed, pride goes before destruction. Sa Proverbs 3:34, nag-emphasize that God opposes the arrogant, but He grants favor and acceptance to the humble. Hinaot nga sa diha nga ikaw nagahinuktok o nagapamalandong niini. Imong angkunon ang submissive or humble attitude. Kay gitudlo kini ni Pedro, gitudlo kini ni Pablo, o gi-emphasize o gi-exemplify kini ni Ginoong Hesus.
Sa dihang ang usa ka tawo naga mapainobsanon. Iyang itugyan diha sa Ginoo nga may paghulat ug pagsalig. Ang tanan niya nga mga suliran, kabalaka ug kaguol. 1 Peter 5:7 nindot ni nga sa guluhon. Casting all your cares upon him for he careth for you. Itugyan diha ang imo tanan nga kabalaka, problema, kaguol o mga kahadlok diha sa gamhanang Dios kay siya nagakabalaka kanato. Kanang paghulat, dili magdaso-daso, dili maguna-una sa atong mga plano. Kay ang Dios mas manggialamon, mas gamhanan, ug mas nabalaka siya kanato kaysa atong kabalaka gani sa atong kaugalingon. Usa higala hinaot nga ibilin dinhi sa imong huna-huna o kasing-kasing. Na karong adlaw ako magmapainobsanon sa Ginoo. Maghulat ako sa iyang laraw sa akong kinabuhi. Dili ako magdali-dali. Dili ako maguna-una. Kay ang Dios mas nabalaka, mas nasayod, mas gamhanan kay kanako. Higala mao kini ang mensahe gikan sa pulong sa Dios karong adlaw. Akong mga pagpangamusta sa atong mga igsoon nga aniya karon nagatutok sa atong Facebook Live. Ako makita dinhi kang Pastor Alan Laurista, Jewel Baldado Maramara, diha kang Pastor Arnel Medes. Pastor, thank you for replaying our programs. And then from Sister Sharon Guerra, atod pa niya, praying for God's blessings upon you, Pastor. Thank you. As you continue this ministry. God bless you and more and Inday. Muna siya akong wife. Og salamat higala sa imong pagtutok dinhi sa Pai City sa 98.5 FM. Hinaot ang Ginoo magpanalangin kaninyo, kamo diha nga nagapaminaw sa Tiangge sa Merkado di Bais. Og sa inyong mga panimalay. Nagapasalamat ako sa inyong pagtutok ug pagpaminaw. O ginaot nga ang mga minsay sa mga alawiton o bisan pa sa mga awali mapatag kaninyo. Ang mga minsay sa Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ, His Son. Give thanks with You're in the middle of non-stop good